Imsog sa panglawas. Tutok, pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok, pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok, pakatok sa udto. Bisan usahon naglanog-lanog, ganyan na po ang inyong programang Tutok Pakatok sa Udto, manukad sa adlaw today ng Thursday or make that Friday, mga kabisyo, my loves, Biyernes naman di ay. Mungawan punta. Aniyan na po kita mag-uban-uban, magduyog sa pagpaminaw, manukad sa pagpahimsog sa tuwang panglawas. Kini ang inyo DJ Mike Kiling. O kini po, dyan inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba o ha, plaster na punta niya, uban-uban ta. O pabati ta ninyo ha. O kung mga gusto mo malagsik silang kalawasan, libaw niyang makatok ang mga oras ha. O paminaw mo, plaster ta ninyo, sit erect ha. Mingin ko lang ganin, nagpa-erect pa. Wow! Alupit mo! Alas ito, pabati mo 091750954393. Again, osbon ko 091750954393. Niya to ang text line number. Likewise, live punsabta diri sa itong Facebook page, DJ Mike Kiling. Na Facebook page, Calabo Herbal Product, Jesser Marketing, Facebook page. Like, share, follow. Mga kabisyo, my love, so sweet. And of course, share nyo itong Facebook live po do sub, no? Araw nagantag malingaw, glabaw na, mahatagan og information, idea, kung sa ito ang share sa inyo ha, nga pampahimsog sa kalawasan. Gani, mo niya siya importante sa malaga, ha? Kini nga tuluman nun, gatod po do sub ka nato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement, nga doon na ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan o ginseng, nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma, uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic, nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Kinama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala, sige, mayong hapon, mayong pagpaminaw diya sa inyo, especially ning mga stasyon nga nakatay up. Nabot sa itong pagsibya karong mga orasa pudusab diya sa 88.1 Line FM Santo Tomas, 90.5 Real Banat Radio Davao Oriental, 99.5 Gold Bayugan, Real Radio San Francisco, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, 98.7 Radio Tribu Madrid, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, Line FM Barubo, 88.3 Line FM Badas Placer, 94.1 Line FM Hinatuan, Yes FM Radyo Provinciano Kagwait. Okay, mo kani mga stations nga naka-tie up sa tuwa. Thank you so much. Daghang salamat sa inyong pag uban-uban kanato karong mga orasa. Ala sige, mag-plus start ta. Okay, manukad kita mga kabisyo. O tarungon na to ato ang kahimtang karon aron ligon og lagsik tuod ta. Nganyo jay hiwi jay na sila. Wa man pod noon sad. Pero base ng ila mahiwi. Mahiwi ang lampanimuot ba kumbaga. So mo nang itulid na to Lolo Baba ha. Gani sit erect ha. Mga kabisyo, my loves, decide ba mo kung unsa ang mga timailhan, no, nga meant to be, no, kamo ang gitadhana ng taong imuhang gikaibgan? Wow! Uy, kanya siya, very interesting masyado. Ha?
Paham ba niya makikiling? Sama ba niya siya kung ganing makita niya nimo ang iyang mga baho, murag komportable niya kasi o kining di na siya maulaw nimo siya na batuod na siya? O di ba ka kining kumakita nimo nga time siya, pare-pareha man silag naong sa kong mama, oy. Pare-pareha man silag naong sa kong papa, o sa kong ate. Murag, part of the family niya gini ba? Takabalo basin muna siyang nawawalaan yung kapatid. Ew. Anggid-anggid yung taon lulubaba, no? Oh, parihag naong ba? Matay ba sinyag? Dili ta tao, kabaw ta. Kabaw ba ka? Pero sa man siya diya may kiling. Mo ni siyang mga sinyales, mga timailan lulubaba, no? Nga meant to be mo sa usa ka tawo. Okay, kanang ginasuportahan kaniya sa imuhang mga buhaton, mga himuon o mga gustong kaunon. Oh, suporta lang na siya, no? Supporting actress, supporting actor. Di gina siya mo barani mo, di ba? Kung ginabaragay ka sa mismong kapares nimo every time na kay gusto nga mo yung kagkining loves unsay nindot nga colors sa sapatos, kining red or blue? Kwan, red. Blue na lang siguro. Murag bagay jud sa ako Buwa mo siguro kasi yung pamilya. Tanya pa kasi ako. Ano po ng kaduham, nahihikayat kang maging mabuting tao. Okay, kana nindot sad na siya, no? Mahikayat ka nga maningkamot o mahimong maayong tao kay tungod siguro nakita niya dautan gi ka sa una. Gani, nagapangkuan ka, nagapang-love ka og bra sa mga kaila, mga miga. Bugoy mo siguro yung batahan sa unya siguro. Pero tungod di mo, nagbago siya kay di niya bra ang niyang lagtikon, panty niya. Katulon, masabtan niya o ginasabot gud niya, no, ang inyuhang relasyon. Oo, or sinabtanay gid tuod mo ba, no? Mao gina siya, di gina dapat na mawala kanang kahimtanga nga dapat magsinabtanay gid mo kay kung wa mo pag sinabtanay magpatasanay mo garbo, di jud mo magkasinabot, di ba? Opposite jud taong kayo, mag-away, samok gubot kayo sa nganang paagi, no? Magsinumbagay na lang dahil mo paguman. Puslan man, di man tayo magkasinabot. Ala, sige. Sa tong gloves, be. Kana pong makamove on na ka or nakamove on na mo tagsa-tagsa sa inyong mga ex. Diba? Pag mingon tag nakamove on na parang dili na gid mo maghisgot mo share pa sa imuhang ex ba diha sa iya haba, no? Kato si ex bitaw, no? Kay kon lain kito siya nga ana mo na or di ba ka kana mga good traits pod niya pod. Di man to siya hilig og mga sibuyas, mga lamas-lamas. Malingaw lagi ko ato niya lagi kay pag bangaon mi og batso iya ginaipadaplen. Murag ikaw manyata niya. Kunya pag mukaon siya og spaghetti, malingaw sa kunya kay hatag niya sa ang iyang hotdog. Wow, sana oy pakaon yung hotdog. Ayaw kita ihatag yung hotdog sa may kiling Pangaon tag spaghetti bantay ka. Kaon niya o di ay kunin mo kaon padaplin. Anong dili man nimo kaunon akong ihatag sa imo nga akong hotdog? Lain kayo, di ko ganyan makaon sa hotdog ay. Imuha man ko niya, basta di ko ganyan pagkaon sa laing hotdog. Gusto ko akong hotdog na akong kaon yun. Nangko, sige. Huwag masyadong delicious minded ka bisyo my loves Oo, pero kung sa imong ginaon I like it. Kalima, kasama ka sa mga plano niya. Nindot kay nanginganang apil kasi mga plano nga gusto siya mo abroad. Ubanon jud kaniya, no? Yaha kang apilon. Sige la pag mo abroad ko lab kanang kwaon ta ka kay gusto ko magkauban ta hantod sa hantod. Unya sumasuma dai no pag-abot og 2 ka tuig, wala na nagparamdam. Kay mas nakikita mas gwapa pa sa uyab.
Mas gwapo pa sa uyab. Kini, turko. Mas dato, adunyahan. Kanyang pabilis pa bang koto ko ang ex niya ko taon ko doy. Sagdilan to, makasabot naman, makamove on na to sa mga sad. Sige lang, kalimutan na ko to niya. Paita. Sunod mga kabisyo, pinipili at tinatanggi nyo ang isa't isa, itinatangi nyo ang isa't isa araw-araw. Okay, so muna siya mga angay nga mabantayan ninyo nga kamugyod ang meant to be, no? Oo nga, inyuhag yung pilion everyday bisan pag kinsa pay maabot o unsa pay mahitabo sa inyong kinabuhi, no? Inyuhag yung pilion ng isa sama nang mo abroad, di ba? Dagang kasi makita mga gwapa, mga gwapo, di ba? Pilion gyapon kaniya kay tungod love kaniya, char. Lagi siya isang salita ba, no? Good. Mo na dapat ninyong himuon, no? Aron magmalambuon mo og kining kamo gyud ang gitakda, no, nga mahimong magkausa. Hangtod sa hangtod. Charmos ginamos. Anyway, duyog ta padayon ta mga kabisyo ilabi na, no, para abtik ta karon mga orasa labaw na later sa tuwa mga buluhatong trabahong himuon magtumarta og angelic C vitamins para protektado og himsog ang atong panglawas gana pud sad ta mukaon nindot ang atong pagkatulog inom ta sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C, no. Epektibo kini siya nga vitamins og aduna pud ni siya herbal content nga puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug mga bakterya, no. Inom na ta nini kay mura ni siya vitamin C nga dunay herbal content. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya. Available sa nagunang butika, parmasya diya sa inyong lugar. Padayon ta sa unahan sa muna mga kabisyo my love, so sweet duyog yapon sa paglanog-lanog kubati sa pagpahimsog dining programang Tutok Pakatok sa Udto.